Hello guys. Ano ning time mga guys, gikan ako sa ilahan ni Myra. Gaplano na po ko ani guys, so matukod ila Ma'am Jerry. Katong kanhing kagawad nga ako ang kauban sa pag-duty guys. Ni proceed naman siya padung tuwa sa munisipyo. So kami na lang ang naas barangay guys. Ug gipatugnan ko guys og paadtuon sa ilahang panimalay. Mo na nakalabay ko ani guys, nindot kay ning tanuma murag bagong bilya man tingali ni pero lahi lang og kuan kanang flowers ba. Nabaguhan jud ko ani guys. Ang iyang dahon mura man pud og bagong bilya Na-attract kay ko siyang buwak guys. Muna nakalugar jud ko kuwag video ani. Kay aron pud makakita kay na tinga jud ko siyang buwak guys. Dili kumon talagsaon ra jud. Nauwa ko ani pagsud guys. Mao nang diri ra ko sa gawa sa paril. Ga video ani. Wa ko manangpit ani guys kay nauwaw ko. A few moments later. Tuod man nakaabot jud ko sa panimalay ni Kagawad. Nakurat ko guys kay nawa magiyang tindahan kanhi. Dugay na may wa magkita guys. December pala ginanugon og panhion ko pero Marso na lamang mapadyoy pagka lugar na ho. Mo ni nga ako lang mong gihapit ni guys kay naman po ko'y tuyo dire sa atbang na mayad man kog paon mo tong hapit na lamang po ko nidya. Mo inaabdan ako yang mister guys kay si Kagawad to apa man sa sud. Mo nang gibidyohan ako iyahang loan guys, nindot kaadyo. Kani siya guys, teacher ni na ikaw galing eskwelahan mo ni yang eskwelahan kanhi. Wa na siya mag teacher, sukad nga ni daog siya sa Kagawad. Kani dapita guys, imo ni ang tindahan karon gihimo na niyang loan. Murag niangay ko guys kay na lugar yang loan. Sa kilid pud guys, yang grahian sa iyang mga sakyanan. Anisa ka jinis Kagawad ba? Kay duha na may sakyanan Pahilom-hilom romanis Kagawad ba? Sige kayon ko guys, sa una lagi gihimo ning eskwelahan. Karon pagka nga nang nidaog na siya, nagserbisyo siya sa amo ang barangay mga daghan ng katuigan. Unya lagi kay mo kuan man lagi ni expire naman ito ang paglansid sa Kagawad guys, mao to nga ani kuan na pod siya ni proceed na pod nga to sa lungsod. Itagaan na po siya og trabaho ni mayor. Mao ni nga na namo siya kauban guys. Kay napildi man siya sa bugnong lugay nun sa barangay. Mo nang bago na pud akong Kagawad rod nga partner. At least guys, how many years jud ming gaoban aning kagawaran ni. Ang yang Mr. Istorya mi. Gagama siya og pambot guys Ang gigama niya plywood. Nya gilapad lang niya guys. Pero wa niya butangig pako-pako kay matod pa niya kung butang ko og pako-pako ag iyang ginama nga sakyanan gahi kaayo mo liwag magatuman. Mo na nga wa niya butangig kanang pako-pako. Dako na siya gasto pud ani guys, bisan tuod og plywood ra gasto jud kuno.
gikas pagbuhat ug ngadto sa paghuman, pagpamintura. Ani gasto jud siya dako-dako pod bisag siya ray gatrabaho ani. Kani yang bana guys, mananagat pod ni. As batanon pa ni di ni maiwit og panagat. Pagka karon nga senior citizen na naanay gipang bate, ay murag ni kalma-kalma na ni sa dagat. Nahinumdum siya siyang kaagi kanhi guys. Kasubay siya sa iyang kaagi kanhi sa iyang pagpanagat. O lagi kasi si kagawad to ang paman sa sud. Ambot kung sa iyang gihimo didto. Basta kay kami lang gapon si Mr. ani ga istorya. Daghan po siya mga iro ani guys. Mga mahalon pod nga iro. Kani si kagawad guys, nakahuman jud niya mga anak pag eskwela. Nanay ni gawas niya guys. Kasagaran jud siya mga anak nangahuman na po yung anak niya nga pod mahuman. Kay nangaminyog sayo. Amo na itaod sa iyang kasko guys. Makina. Mga kuno ni itaod anong iyang pambot nga ginama. Ang iyang mga iro tulo ka buok guys. Sus, Ginoo ko. Nagsig pangusig ang iyang mga iro guys. O gagmay ra tanang iroa pero kusog kay kuan tingog. Nadugay si kagawad pagawas guys kay matud pa namutos pa kuno ni. Giputos. Nang gawat lang ko diri sa gawas guys kay nalingaw po ko sa iyang mga tanom. Awag jud magdugay guys ni gawas na gud daw gabit-bit og mga regalo guys. Garaon jud kaadyo. Arang garaa agad jud ning babayhana guys. Mo ni ako ang karaan nga kagawad guys. Sus gitagaan jud ko niya og kalo, sabon og mga pahumot og aduna pa yung mga t-shirt. Pinaskuhan lagi ato pa kuno ning Disyembre karon pa nako intaw na dawat. Ayang gilili gahaw ang nakuha nga tanom guys. Bagong bilya day kuno ni. Nanalamat ko ni kagawad guys. So madugay na namilit ko ni dya. Kay medyo udto na. Basig ni abot na si Mr. Ikananagat. Nilapos lang ko niya guys. Kay giingnan man ko og pahapiton kung mo lapos ko sa ilahapong barangay sa ilahang sitio. At sa ako pong lakaw-lakaw guys, unahan sa ilan ni kagawad, nakakita jud ko aning matang sa nangka guys. Kay bulungan kay para na ho. Kay karon pa mo ko kitag nangka nga nanas yuta ni bunga. Mo tong gipukusan jud naho guys sa kamera. Sus aho jung ihap guys mga 20 ka buok. Way labot dito sa ibabaw. Naara jud siya aning punuan guys. Ang ubang gani katuan na dapit sa yuta ang bunga niini.
Ambot o kung siya nga naning nangkaan ning himungaon man. Kani guys, ug mudako pa jud niya ang bunga ani, mutugkad na jud ni sa yuta. Tanawa guys. Arang daghanag bunga. Baon sa nga naning klasis nangka guys nga adto man jud sa punuan jud mamunga kasagaran. Tagsara diri sa ibabaw. Kasagaran murag naa na ganis gamot. Ang gihangad-hangad guys, naa po dito sa ibabaw o dagko ah. Kay mo ngaon ba ning maong nangka guys? So, swerte na magajud og na ako ingon ani. Basta kay ang ihap-ihap guys, nilabay jud sa 20 ka buok. Way labot sa ibabaw. Adaplan ra na siya sa karsada guys. Tingali nakapatambok ani ang mga baho ba sa sakyanan o baho ba sa mga tao. Basta kay daghan jug bunga ang iyahang punuan guys. Ha? Gani nga sige pa og views. Ang iyang punuan wa man po kayo hinlo. Mura raman ni og gitabon-tabonan raman. Nubo ra pod nga nangka guys, dili siya habog. Mura siya og gitrim. Ako pong gitan-aw guys. Definitely jud lagi karsada. At bang sa ilang kagawad oh. Sus kagwapo man dayong mga bayan yung dapita guys. Dili kay ko hinganion aning maong dapit. Nakaani lamang gud ko kay patugdan man ko ni kagawad. Kasagaran aning dapita guys, mga dagkupod nga building. Ato makita ang manindot ng mga building ani guys. Kani kang kagawad Louie. Kari pod aring tunga-tunga kagagawad. Kagawad Lung. Amo apong karaan nga kagawad guys. Makita gyud nato ang tibok highway guys. Medyo atbang ni sa pantalan. Ug nakalabay po ko ning maong buwak guys. Ubaw kung siya nga ning buwaka guys nga na-admire man ko ani pag-adyo. Og dinhira ko kutob guys sa ako ang pag-videos. Og nagpasalamat ko ninyo guys sa inyong pagsilip sa akong mga videos. Og ako moingon, bye-bye!